cup, iring. Hala no, pinalahi gyud. Unsa man nga iring? Kanang 1 cup, Hello Kitty. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, mga kabisyo, my love, so sweet. Ani nga napud-usab kita sa adlaw today ng Monday, Pitsa 13 naman di ay ng bulan sa Pebrero 2023, no? Ani ata mag-alingasa, mag-aliwaros, mag-tikaw-tikaw og mag-salimuang, mga kabisyo, my love, so sweet, no? Sa paghatag og kalingawan, kabuang sa inyo, ha? Samtang amulo mo sa inyo ang pagpaniud to, pero mas importante sa mahalaga, Lolo Baba, gani ang nindot nga pagtulungan kabahin sa pagpahimsog sa kalawasan. Mao ganya nga mo ang ihatag idalit sa inyo akong mga taknya. So mo na nga take notes. Kini ang inyong gwapong taro ay lumping kini po dusab si Lolo Babaw, ha. Manyukad ka mga orasala, sige, para start na o padayon o pabati mo kanyato. Gani mga kabisyo, my love, so sweet, sa tuwang text line number 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Okay, mo ka nato ang text line number, pabati mo din ka nato karon, ha. Likewise, live ta ninyo makita ni nga to mga kagwapong kaanyag nato diri sa tong Facebook page DJ Mike Kiling and Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Okay, ana nga Facebook page sa Calabo. Pwede mo mag-order diha dapita. Okay, kung gusto mo palit sa to mga produkto diri sa Calabo, mga kabisyo, my loves, message lang ninyo diha, no? Okay, ang ato ang Facebook page kung ganing gusto mo palit sa to mga produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. Okay, bye-bye ang ato mga produkto diri, mga kabisyo, my love, so sweet. So mo nang nindot ko maka panagang ka na kay imuha diha karon. Alright, ilabi na nga manukad kita kay tungod kini ato ang tulumanon gatog kanato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, Tawa-tawa ug Banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid, arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya.
Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, padayon ta sa tuwang panaguban. Ilabi na sa pagpabati karon mga orasa, no? Hala sige, kumusta ta diha ninyo? O good mayong udto. Ilabi na sa mga lugar nga naabot sa tuwang pagsibya, lulubaba. Gani, mayong pagpanyukad sa inyo ang pagpaminyaw kanya ito. Labaw na dyan sa may 99.9 DYRG. FM Radio Gindulman Bohol. 101.9 Go FM Trinto. Wanyo 7.3 YKFM Monte Vista. 88.1 Line FM Santo Tomas. Line FM Barobo. GX RP 15 FM 88 Caguay Surigao del Sur. Radio Tribo Madrid 88.3 Line FM Bada Splasher. 88.9 Line FM Tubigon Bohol. DXRL The 1 FM Marihatag Surigao del Sur. DXRL The 1 FM San Miguel Surigao del Sur. Real Radio San Franz. Mo kani mga lugar dapita nga to ang pagsibya maabot diya sa inyo ha. Mayong auto kaninyong hurot. Og pabati mo samtang kamulo mo sa inyo ang paniud to pud sa gihapon. Kumusta ning uban kanya to diha karon nga nyagpanyukad sa ilahang pagpaniud to. Hinaot nga nagduyog mo kanya to ha. Ilabi niya sa pagpabati. Gani 0917509543 mayong udto ilabi na sa mga kabisyo my loves natong nagpahulay sa muna kadali lulubaba sa ilahang mga trabaho. Gani anya sa bunya sad. Unya ng trabaho. Kaon sa muna ta, bambam sa muna ta ni tirada, no? Ha? Unsa na gud niyang trabaho gud di man mo biya. Mas kita pa nyoy mo biya. Ha? Ano mo biya man? Kay gitanggal na. Gitanggal sa trabaho. Mabitaw niya kay tungod paluya-luya man. Paluya-luya, dugay mo duty, sige kalit. Kay sobrang tulog. O diba ka, sige og larag kagabi, mao niya nga dugay tuod makamata. No? Reklamo na gyud tuod ang imong HR niya ba? So, mayo gyud tuod nga na kay pamproteksyon. Kay lisod kanyang magsigitag kaluya. Mo bitaw niya kailangan natog vitamin C adlaw-adlaw. Mo man purpose ng vitamin C para ang ato ang mga nakatagong kusog. Mo balik og magamit nato. Mo na siya para dili ta mag sipon, ubo, hilanat, labad sa ulo. Kanya mga normal laki na siya mga sakita. Pero di lang siya sakit ha. Kuha lang siya kanya mga sintomas na nga na kay gibati o mas gibating mga balatian yan, no? So, dapat doon na tayo Angelic C vitamins para sa protektado o himsog ng panglawas. Ganyang ang mukhaon o nindot na pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga doon ay herbal content. Unyo sa minerales o mudepensa sa imong kalawasan, batok sa virus o bakterya. Gatod sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate ni siya mga kabiso hinigugma, no? Balag bilag-bilag ka matrabaho diha, bilag-bilag ka o sige glaag, makatulog na ka last 3 sa kadlawon, inom na kag vitamin C, di, mura kag natulog og 8 to 12 hours. Di ba? Ang lupit nyo, ha? Dire lang na sa Angelic C vitamins, kanyaan niya sa herbal, mga kabiso hinigugma, no? So, mo na plaster tala, sige, labi niya, ugma. Oy, the moment of truth is the becoming. Tomorrow is the day. Kung sa ba rin naawag mga dahil, anong excited makay mo? Anong kuhan makay mo rin magmataranta? Dahil kita makita ang mga post sa social media nga, ready na ba ang tanan tomorrow? Kasi ba yung mga gipangandaman nato diha dapita, ha? Unya, kuhan kayo mo ba? Kanang kuhan kayo mo, insensitive kayo mo sa tinuod lang, no? Kabalo mong dili lang kamo ang naay uyab. Napoy uban diri ka nato nga mga single sama namo nilulubab ba? Gani, para yaman kayong walang mga kasing-kasing oy. Ano man kayo? Wag kayo maganyan god, ha? Pambihira kayo ba?
Pero bitaw, oy, katong mga wala pa uyab diha nyo. Ako sa inyo mo ni mga style para dali lang mo sugton sa inyo ang gikaibgan ug dali lang mong replyan diha dapita sa inyo ang mga gikaibgan. Ha? O tudluan ta mo ha, palayo ko kuha og papel og ballpen, ha? Importante kani may bayan niyo mo ni. Nya kung di ka makadungan niya, di mo ni isulat, wala gyud. Ex ka, gyud, ha? Pangutan lang nimo siya, simpre. Ha? Pangutan ka. Bright ba ka? Ha? Mula na ipungutanyan mo siya. Bright ba ka? Kumutubag siya ko. Sige daw. Sagutin mo daw ako. Kanya ko dili mo tubag, lulubabag mo ingon na ay bugo man ko. Tubagon na po niyo mo, gluya po niyo mo eh. Inyo lang po niyo mo, luya po niyo mo. Ay, magkwanta, group study. Pwede po niyo mo siya pangutan nyo nani para walay komplikasyon ba, kumbaga. Ha? Anya po, mangutan niya kasi ang pwede ta magpa-picture. Ha? Ano man? Para madibelo. Diba? Natoy pang chicks na lulubaba. Sige ha. Kadali lang. Asa man to. Napakay mo ang tirada di lulubaba. Daggan kayo. Nag-take notes ba niyong uban dali? Kung wala, pahitawa. Gid mo ba? Dapat mag-take notes mo ha. Napadali may kiling. Ikaw ba itong kwan? Pilipinas ng panatang makabayan, ha? Ano man? Kaya, iniibig kita ng buong katapatan. Ano ang mga diskarte ni mo diha para mas tubagon ka sa imo ang hinigugma ni mo, ha? Sa paniuban diri na ako yadlo ko daggan ko diri, ha? Inimutan ng nagpatanyaw baka sa doktor? Ha? Ano man? Alangan, aron mabalaan ako kung naa ba kay gibati alang nako. Ibog na ko ng mga pinutunon din, dapita ba, ha? Ba? Onya, tapos, sugto na ka na. Wala man kumingon sugto na ka. Basi makigit na sa nimo ugma, ha? Atat po kay excited po kay kastanan niya, ha? Gusto po kag instant noodles. Ay, ikaw lang gunyagot ka ng pasumbingay ba? Para diretso dayon mo mag-uban na ni ugma, labaw niya. Kita may kiling nagkan magikait ang may ibgan diri sa Facebook mangga labaw na diri sa TikTok, ha? Nya tapos kini mga influencer bitaw nga gwapa kay labi na dapita diya sa may kuanyo, sa may tagom. Tinganya gid na pag masikat na di na gituod mo mamansin, ha? Curious lang ko ba pag sikat niya di na mamansin. Depende maguna kung type po kaniya, kung dili kanya type pasabot, wa gyud. Di gyud kanya pansinon. Mo ba? Juicy pa ka magkagwapa. Mo lagi pagdili gani pansinon. Pagdili gani tubagon, masuko o niya manglibak tayo, no? Pinoy kay gyud ba? Okay, maglagot man to, matay mabuhat. Dahil parang sunda ka. Iyon di karon makagwapa dyan na. Leila gani. Buka pa Leila. Unya ka ng ila-ila, diretso mo na dahil padulong mo na sa uyab-uyab. Dipindi naman niya kay magito nyo charger niya magka-developay. Kung sa din gusto niyo mo magka-developay diya, kanyang pag mag-develop, magsinumbagay. Kanya, maganya. Pero bitaw nyo, kay ugma, kay balintong day naman yun ugma ni stylan eh. So mo niyang kamo diha. Ayaw kay mo ayaw kay mo paglangas. Dapat sa inga niyang pagiha, imuha gyapong kuan kining murag bitaw ilalawon gyapon nimo imong karelasyon bisag dugay na mo niya kauban na siya.
Diba ka na mo tang murag nagsugod mo, sugod ba? Nagsugod mo sa sinyugdanyan, kumbaga. Singa niya pag may para matugan bitaw niya mga tinaguan niya mga kuan diya sa imo. O para pod makonsensya siya sa mga binuhatan ng mga unsabay ginataguan niya nga sikreto na kayo, ha? Para paguli ninyo kumbate. Ay, mas nainlad ko sa mo sa imo. Wow! May pa mo, ha? Pero bitaw, sige. Kamu na ibala mo igo dyan yung kagalingon. Ha? Kung wala mo ganyan, i-share na lang na tuod, ha? Kato mga kuhan niya, kato mga single dyan, yung dumi ninyo, ha, girls? Ha, nga kinya tong lawas, hulam naman niya sa Ginoo. Niyang, kung na gusto magpatilaw, patilaw, ha? Perfect, talent yun. Kasi kailangan mo tato, ha? Nalababa ito. Hoy! It depends sa pandabring pag natuod, eh. Ha? Kaya na gusto mo tilaw niya tapos why Gcash? Hoy, ayo! Ha? Kahit pa daw noon, mahal ka sibuyas, eh. Pero bitaw, hala sige. Kaya manalang kung ganing na ako'y kwarta, mupalit kong produktos kalabon nyo, ha? Manalang sad. Pag-uling niya ko, basi niya kalintulahon niya dahil ko, ha? Ganong kalintulahon man? Basing niya helicopter. Lambuyog na kapoy na kayo, pamaulan ta. Magsakita tong mga lawas. So, may na lang, makapamalit ko og kuan kining panghaplas, kining Diesel Calabo Plus Herbal Oil Element. Okay, sulbad na bagito niya sa mga labad-labad. Okay, batiyo man yung kagpamaulan nyo, ha? Labaw na, ibalintuang ka, bisag unsang klaseng posisyon, ha? Helicopter. Sabaw niyang mga plasta o Calabo Plus Herbal Oil Liniment. I-apply ni mo ang liniment na numero 1. Aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panyuhot, suhot, sakit sa pangit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa gipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matlagtiki, arthritis, wayuma, guban pa. Mupatay sa kutog, mumoisturize sa panit. Humotog saktos kainit. Bugnaw. Nindot sa paminyaw po dusab ni siya, Insect and mosquito repellent, Alang susab sa mga nasa opisina o sa kabuhion sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rabo, Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress ka paminyaw, magkalabo Premium Rab ka na. Para ang buhay, para sa mga kagit-kagit o baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Pag human ninyo kinumbate dyan, ginabasa ismaringhoy ng uban pa. Manyabon mo anya, pampaputi na po dusab niya siya, papabata sa kutis. Charisma Beauty Soap, gamit na to. Para sa pahamis o panggipinsa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Diba? Basi niya mag-date-date mo, pabulad-bulad kanya init. Namrisig yun. Pero may na lang, naka-Charisma Kojic Soap ko with Sunblock Protection. Gato sa Diesel Marketing Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian todas. Padayon ta sa unahan mga kabisyo, my love so sweet sa panaguban nato niini ato ang programa. Ala sige og tuod. Kumusta ta ninyo diha? Pabati mo gihapon ka na to, Oo, 0917-509-5493. Usbon ko 0917-509-5493. Niya to ang text line number. And sa mga nag-viewing sa itong Facebook Live, good noon. Mayong udto, di kaninyong hurot mga kabisyo. Padayon ta sa unahan, padayon sa itong pagpaminaw. Sa gihapon, diri sa itong programa. Tutok pakatok sa udto, gato ka dato sa Just Marketing and ang tigama o tiga panalipod sa Calabo Herbal o Calabo Plus Herbal Food Supplement. Alas 11:28 na. Kaubang ninyo, kini si Mike Hiling. O kinipod, si Lolo Baba,